Unsa mama? Gi ma'am. Unsa man jud ma'am? Naa koy lugar sa imong kasing-kasing o wala? Yeah, daghan ba ko nimong chance nga higugmaon ti ka kanang i-prove nako akong gipamati sa imuha, ana ba? Okey naman ko ma'am. Okey naman jud kog okey ra kog negative o positive imong itubag ma'am. Ang importante positive imong itubag, dili kay negative. 'Di ma'am. Maabot na lang tig 1K ang viewers ma'am, dili pa gyud mo katubag diha. Sige, sige ma'am, sige ma'am, dili ko maistorya ma'am, tubag ako ma'am, sige ma'am. Sige ma'am, sige kapaabot ko ma'am. Og hatagan ba ko nimong chance nga i-prove nako nga ug unsa jud ka nako diri akoa, ug unsa jud akong gipamati sa imuha ba. Bitaw ma'am Chris, kay bawo ko ma'am nga lahi jud ma'am. Taas ra jud kanako ma'am, ako mubo ra jud kayo ko ma'am. So, pero kay bawo ko nga walay imposible. Nisuway lang jud nisuway lang gud ko ma'am gud, nisuway lang gud ko gud basin di ay. Walay mao gani ma'am, mao ni kay bawo ka ma'am, diha ako na-inlove nimo ma'am. Kay kanang imong dili ka plastic ba, tinuod ka nga pagkatao, dili ka kay binutbot, dili kay scripted imong istorya, tinuod jud ba. Mo nang kani ma'am bisag live ni ma'am, kay bawo ko ma'am nga dili kay scripted ma'am. Dili jud himuha ka ng ano ba, tinuod jud. Mo lang ug unsay imong istorya nako ma'am, okey ra ko ma'am, wala koy kuan na ma'am. Ang importante dawaton na jud ako ang kamatuoran, 'di ba? So ma'am, hatagan ba ko nimong chance nga i-prove nako nimo ang akong gugma o ayaw na lang kay wala koy chance, unsa man ma'am? Ma'am, bitaw ma'am, tubagalan ko gusto na raw ma'am gud. Unsa ma'am? Oh, ayaw katawa ma'am, tinuod na ma'am. Sige, sige, sige. Sige, sige ma'am, unsa ma'am? Tagaan ko ng chance nga i-prove tagaan ko ng chance nga i-prove nako akong kagalingon ug unsa jud kanako diri nga ug seryoso ba jud ko nimo, tinuod ba jud ni ako, ah. Sige, sige, sige. Nya nay limit na ma'am? Ah, so anytime nga magkuhan ta, magpanalita og istorya ko nimo ana nga, sige kung kuhanin mo 'no kanang una nga, ma'am kanang ko nimo sugton ana ba, maabot ang panahon ana ma'am nga may istorya ko na ma'am. Ayop nga bagon sad ko nimo ma'am ha. Ayaw kalain ma'am.